adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 20 ngadto sa 26. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Busa sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa kingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan, apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom og ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa imperno. Busa inigdalanan nimo sa imong halad ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa og wala pa kamo moabot didto, kay kun moabot na kamo sa hukmanan itugyan kaniya sa huwes og ang huwes mutugyan kanimo sa pulis og bilangguon kaniya og magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihikalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara,
Tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.